Taliwa sa kalisod tungod sa kalibutan ng problema sa panglawas sa COVID-19, mupatigbabaw gihapon ang maayo mga mithi sa mga tao nga mas naghuna-huna sa kayuhan sa uban. Sama na lang ang nining managsilingan sa sitio Top Hill, Barangay Lahog nga nagbayanihan na pagtabang sa kapamilya nga na-stranded. Si P. Marie Dumabok sa report. Kining pamilya nga taga Bien Unido, Bohol, mianhi sa Subo sayo sa buwan sa Marso, aron patambala ng usa sa mga anak nga nagkasakit og pneumonia. Sa dihang nakagawas na sa tambalanan ug mamauli na unta, naabtan sila sa Enhanced Community Quarantine sa Bohol nga nagsuspenso sa mga biyahe. Pangisda ang ilang panginabuhian ug wa sila'y igong pundo nga magamit samtang ania pa sila sa Sugbo. Apan dako nilang pasalamat kay ang kining mga magsilingan sa Top Hill, Barangay Lahog, syudad sa Sugbo, nagtampo-tampo aron matubag ang ilang panginahanglan matag adlaw. Kinatong gitindugan karon usa kini ka junk shop kani adto sa pamilyang Castro nga gipalimpyuhan kini o gitabangan sa ilang mga silingan nga mabutangan og atop ug bungbong sa iglalabay unta nga mga sin. Kinaron lang gyud mamahimong temporaryong kapuy-an sa stranded nga pamilyang timugan. Adto mo na nakubutang diha sa luyo mga tinimbang. Muna nahimo ngingon ani, muna nga mahimo ra mo diha lang mo. Hala kutos yung mahimo kuhal mo tubig sa mo pangaligo, panlaba mo. Panik ba kay asa mami nga ko trabaho ang kwarta. Mao nga ang mga kuan diri natabang ako nga kapuy ang gamay. Nya inabang pagkaon na mo. Salamat gyapon ko nga girsiyahan sila sa Ginoo. Usa ka bulanon usab nga nag-abang sa maong lugar ang mi-post sa social media sa kahimtang sa pamilya. Hinungdan nga sunod-sunod usab ang nadawat ron nila nga tabang. Ning hatag minilag kuan napo kabuk itlog last week. Pagkaron pa jud nga si manha pagtan-aw na mo is moray lang kahimtang ba mga silingan ra magtampo-tampo og hatag. Gani naabtan pa sa balitang bisda kining laing bulanon nga na-stranded usab apan nipili nga mutabang. Ang lokal nga kagamahanan usab sa Bien Unido ni Saad nga mutabang pinaagi sa taga Bohol nga niara usab sa Sugbo. Kung i-base na mo sa mong sitwasyon, magud mas luoy magud lang sitwasyon. Kaya ako nabay po ko'y anak. Yan nakita ko sa ilang bata. Mo luoy pod kaayo. Pa-check diri sila kay marag na sila ihatag nga kuan tabang ba. Mangyari nila ipada sa ako Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Fabari Dumabok. Balitang Bisdak.